Sa usa ka makahulugang kalihukan nga gitambungan sa daghang sektor sa katilingban, malampuson nga napahigayon ang Peace Covenant signing alang sa safe 2025 national ug local elections niadtong Marso 4, 2025 sa Hagna Cultural Center. Sa pagpanguna sa Commission on Elections o COMELEC, Department of Interior and Local Government o DILG ug uban pang ahensya sa gobyerno, gisugdan ang maong kalihukan pinaagi sa usa ka unity walk gikan sa Hagna Business Center paingon sa JCC. Nagtambong sa maong kalihukan ang mga representante gikan sa Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Department of Education ug mga kandidato sa umaabot nga eleksyon, ilabi na ang slate sa Hagnaanon for Progressive Governance. Lakip usab ang mga nagkadaiyang relihiyosong sektor o mga organisasyon nga mipadayag sa ilang suporta sa ngaong inisyatibo sa lokal nga pangamhanan ubos sa pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola. Pag-abot sa JCC, usa ka balaang misa ang gipahigayon nga gipanguluhan ni Reverend Father King Lofranco. Human sa misa, mipadayon ang opisyal nga programa diin gipasiugda ang pinirmahay sa Peace Covenant. Sa maong kasabutan, misaad ang tanang kandidato ug ahensya nga mosunod sa lagda sa tarong ug limpyo nga piniliay. Dili mo iganyo ug pagpanglimbong ug pagpanghulga ug magpabilin nga matinud-anong mo serbisyo sa katawhan. Ang Peace Covenant signing alang sa Safe 2025 usa ka pagpangandam aron masiguro nga ang piniliay sa 2025 magpabiling safe, accurate, free, fair elections. Sa katapusan sa kalihukan, usa ka panawagan ang gihatag sa katawhan nga magpakabana, magmatngon ug mubutong nga may kaalam alang sa kausaban ug kalambuan. Ang tanang nitambong mipasalig sa ilang suporta aron mapadayon ang kasiguruhan ug kalinaw sa eleksyon nga usa ka dakong hinungdan sa maayong kaugmaon sa lungsod ug sa tibuok nasod. Ang maong kasabutan usa ka dakong lakang sa pagpangandam sa usa ka tinud-anay nga demokratikong proseso nga nagsandig sa kagawasan ug integridad. Kini si Jomer J.S. Bakang, alang sa LGU Hagna News. Aron matabangan ang mga regular nga kawani sa lokal nga panggamhanan sa Hagna, ilabi na ang mga rank and file employees nga mga homeless, gihatagan ni Mayor Joseph Ranyola sa ilang pangandoy nga makakuha og kaugalingong Pinoy-anan. Tungod niini, nagpahigayon ang Land Bank of the Philippines og usa ka mahinungdanong orientation for housing loan didto sa Hagna Cultural Center kagahapong adlaw, Marso 4, 2025. Ang maong kalihukan naglangkob sa detalyadong presentasyon sa mga importanteng detalye nga magiyahan og pamaagi sa pagpanghulam alang sa housing loan nga gitanyag sa Land Bank. Gitambungan kini sa mga regular nga empleyado sa LGU Hagna nga interesado sa pagkuha og Pinoy-anan pinaagi sa programa sa bangko. Matud ni Land Bank representative nga si Sir Giovanni Ginita, Consumer Relationship Officer, Land Bank of the Philippines, Cebu City, ang ilang housing loan program usa ka dakong oportunidad alang sa mga empleyado nga makabaton og maayong kondisyon sa pahulam nga adunay mubo nga interes ug sayon nga pagbayad. Gipakita usab sa maong presentasyon ang mga kinahanglanon nga dokumento sa pagproseso sa aplikasyon ug ang posibleng mga benepisyo nga ilang makuha. Pinaagi sa maong kalihukan, gilauman nga daghang empleyado sa LGU Hagna ang maka-avail sa housing loan nga usa ka lakang padulong sa mas malinawon ug siguradong kaugmaon sa ilang panimalay. Ang Land Bank of the Philippines nagpadayon sa ilang misyon nga mutabang sa mga trabahante sa gobyerno aron matuman ang ilang damgo nga makatag-iya og kaugalingong panimalay. Kini si Elizabeth Orias alang sa LGU Hagna News.